Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Eksorsista. Cheryl, nganong lubos ito bang imong gisulob? Nganong ingon ana ang imong bilistihan? Sa kanay imong gida, Cheryl? May laing pa. Ang diary sa akong inahan nga imong gidaog-daog. Dili ka na tinuod. Dili. Panahon na karon sa pagpanud siya, Erma. Ug ako ang mupahamtang niini kanimo. Apuhan nga tigpakaron ingnon. Sige, Cheryl. Patya, Sirma. Patya! Matuman ang imong pagbuot, agahon. Ave Satani! Ayaw! Maloy ka! Ayaw ko yung gaban na imong punyal! Ayaw! Ang angay nimo kini. Ay, hala? Sinay Irma maday karon? Ako ganun atoon, be? Nay Irma? Nay Irma? Ay, naon sa kabantaw, Nay? Diyos ko, salamat. Abi ko magtinood na dito mo. Oy. Kalahin sa kundam ko. Gidamgo ka di ay? Gidamgo ka di ay, Nay Irma? Basta kingilan kayo, Isabel. Pwede nga al-ara sa kundam ko. Sige na. Balik sa trabaho. Okay na ko. Biyahe na lang ko. Dam ko na di ang tanan. Ay, ikaw mag-ego na, Irma. Salamat kay Doktor. Nakalibre na ako split, ha? No problem, padre. Keep well. Ikumusta lang ko sa atong talahorong arsobispo. Adios, Padre Amaro. Adios, Doktor. O ampiga kanunay. Sakit o yung sa arsobispo na ako. Nang ipapukus may ginin nila. Nga naman. Text mo din gikan sa sekretary sa arsobispo. Si Padre Angelo Zige. Your meeting with Archbishop is cancelled due to some unpredictable schedules. He'll see you next week. Thanks. Ay. Siklas panahon. Kalagot ko Di enta sa syudad. Uya, karoon lang mo balibad. Hello? Kumusta naman ka? Abot na ka sa syudad, bay? Nadayon pa ang inyong meeting? Bay kay dunay laing lakang arsobispo. Mas maayo pod. Unya, unsa man, what time ka available karon ha? After nila sa klase na ko sa General Psychology, mga 7 p.m. patingali unya. Nga naman, nagdali kang mo pa uli? Nagdali god. Oy. Sige lang. Paabuto ta lang ka. Mag-dinner lang ta unya. Sure. Basta, give me a text lang. Sige, bye. Amping ka, bye, ha? I love you. Ikaw pod. I love you to. Daw sa inspired man tayo na, Father Amaro. Perli. Manto ka na busy to ng good ang imong phone?
di makontak. Perli na unsa kagod. Hasta nga ako personal nga kinabuhi, imo pag yung hilabtan. Unsa to? Ako? Manghilabot sa imong private life? Kiber! Kano bang nasayad ka man? Nga niya ako ni may patria, ha? Natural. Sukat ka na pare. Ang imong nahibaw ang anhian sa syudad. Kiniramang Patria Building, di ba? Pero di wa kagyapon gud mausap. Ngano nagkaingon ka man, ana, ha? Taray kagyapon. Amaw. Sige na, uy. Mga tutaan ng may kapihan niya sa unahan. Magkapion na ta dito. Don't worry. Ako ang mulibre kay minus ang kolekta ron. Siyambag. Salamat kaayo ha sa imong pagsanong sa akong invitation, Father. Kumusta ka naman, Perle? Well, nakadecide ako nga magpabilin din sa Pilipinas for good. Wa na ko'y plano nga mubalik sa gawas sa nasod. Uwa sa lang po hinungdan nga di ka nang mabalik sa gawa sa nasod. Actually, dunay duha ka mga major reasons, Father Amaro. Ang una, buot kong muhimo og personal nga investigation sa gidangatan sa akong igsuon si Janice. Dili ko kontento sa hinay nga investigasyon sa atong kapulisan. Besides, pwede kong mo-practice sa akong profession din sa ato, di ba? Na ako'y mga higala nga mga abogado. Pwede ra kong mukuyog nila. I have friends like Attorney Doris Soralta, Grace Bactol, o Jules Dadivas. Ako to silang mahigala. Og ang ikaduha, mao nga dili ko buot nga mahilayog ka nimo, Father Amaro. Ay gani pagtiaw sama niya na, Perle. Para sa unsa? Aron sumpayan ang naputultang love story, Father Amaro. Oh. Katawanan ko ang puday ka, Perle. Nga naman di ay. Katawanan ba nga kung gisulti ka nimo? Oh, sorry if I offended you. Sorry. Nakasabot ko. Besides, dili ka na ko ma-blame. Og nasayod ba ka? Sa unsa? Nagka-realize ko nga you don't have to leave the priesthood. Okay kaayo nako nga higugmaon ko nimo bisan way legal implications. Hey, are you out of your mind? Usahay, ingon ana ang gugma. Makapabuang. I might sound or appear a cheap woman. But di ko magsapayan. Ang mahinungdanon nga, ana ka. O gana ang imong gugma. Not unless nga dunay laing nakatakiya sa imong kasing-kasing Amaro. Perle. Sige na, uy. Ako na'y bayad sa bill. It's my treat. Waiter! Please ko sa among bill. Kabog na gyud sa akong condo unit. Sa dihang buhay pagkatos, Janice. Muan higidayon to siya og mangunay sa pagpanlimpyo rin eh. Unya, muluto siya sa among pagkaon. Unya, ganahan siyang matuog nga magakos na ako. Kapag karon, daw sa patay na kinidapita. Wa na si Janice nga naghatag og kinabuhi ni ini. Wa na yun. Janice, I need you. Janice, I love you. Janice. Kinsa na? Kinsa lagi na? Uy, may tubag. Muraglain na nita. Akong kuhanong akong pistola. Kung si kinsa ka man, siguroon ko nga mabuak ang imong bagol-bagol ang buanga ka. Ako ning iingkan sang daan.
Salamat sa oras, ha? Salamat po sa panahon. O sa imong pag-invite ako, Perley. Sa imong pag-treat. Amping ka, ha? Okay, ikaw po. Pagod mo sa pagtinagdan ni Perley na ako. Oh, may ba? Patulong ko si Cheryl sa tungahan. Aron magkadugan mis panihapon. Ako ang kalitan ko apri pultahan. Kung kinsa man kang impaktuha ka, sigurong buak ang imo. Doon na ako. Ako ang damon kining akong pistola. Akong kalitan ko apri ang pultahan. Niya. Naunsa ka man, Doris? Isangpit ka unta og klaro? Aron di takaw na huna og dautan. Dok, sorry. I'm so sorry. Nagduha-duha magud ko. Basin og di ikaw na susud. Sige na. Dayon. Salamat. Sige. Lingkod, Doris. Iyon na. Andamon ako ang imong snacks. Kredit kayo. Mag-anihan ba din si Janice kani adto, doktor? Oh. Nga naman. Wa lang. Nangutana lang ko. Oh. Niyang imong juice. Im na ni. Unya, dunay cookies. Sorry. Kinilang nga akong ma-afford nimo. Salamat kayo, doktor. Wa na lang unta ka magtagad. Yun na. Nasuroy ka man lagi. Sumiato nimo, Doris. Nasayod ko. Nga nagkastorya ka mo ni Nanay Marlene dito sa parokya. Og nadungog ko ang tanan. Oh. Abi manggod na ko. Wa ka dito, nilakaw ka. Nagpasumangi lang ko. Nagpasumangi lang kong nilakaw ko, doktor. Busa sultihi ko kung unsay inyong gipanagsultihan ni nanay. Sultihi ko! Doris! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!